Isaias 18, nagkinig man yun Isaias 18, nagitugo de Cristo na Iglesia, mao ang Iglesia Katolika Romana. Nagitugo de Cristo dito sa Jerusalem sa anyo 33 AD. Ako mga mabasa mga igsoon, sa nagto kayo mga referensya, international reference, sa international encyclopedia, mga world history, ng mga kasaligan ng mga dokumento sa kalibutan, ang nakamatuod sa mga pangitabo sa kalibutan. Kaya ako aja sunto. Gloria na sa Encyclopedia 45, case 106, Ginon. The Catholic Church is a divine society founded by Jesus Christ. Kung sa kuno mga igsoon, ang Iglesia Katolika, bao ang kataningban, Diyos ng kataningban, nagtikitukod ni Cristo sa 33 doon dito sa Jerusalem. Kunya, wala laing simbahan nagitungkod ni Cristo nga makasubay sa iya kakikan balik sa mga apostolis, pinagi sa mga panguluhan. Ang iglesia lamang niya na mo'y makasubay mga igsoon. Yan sa Encyclopedia Britannica, volume 17, page 641, volume 8, page 641, gingon, it is a reality that the only church could trace its history back to the time of the apostles is the Catholic Church. Kung sa kuno, nga ang pagkatinood, nga ang simbahan nga makasubay sa ikagikan balik kadto sa mga apostoles, mao ang Iglesia Katolika lamang pinaagi sa iyang mga kapanguluhan. Mga igsoon, diha sa Biblia, sa Isaiah 58, versikulo 8, ang Diyos mingon, ang ako ang paagi dili sama sa paagi sa mga tao. Ang akong hunahuna dili sama sa hunahuna sa tao. Ang akong kabubuton dili sama sa kabubuton sa tao. Naon sa man ay kabubuton sa Dios, mga igsoon. Ang kabubuton sa Dios nga kita mga tao musunod sa iyang mga sugo, sa iyang paagi, o laban na yun sa iyang kabubuton. Ganong ato kining giskutan? Doon kay doon ay mga tao nga wala o dili mutuman sa kabuton sa Ginoo. Naghimo sila og paagi o magbuot, usaon na pagkabuot ang kalawasan. Tukod sila og silang reliyon o tinuan, si parehistro sa Secret Exchange Commission, si parehistro sa gobyerno. Tuyo ba? Kakanan maong reliyon na ilang itukod ng rehistro sa gobyerno mo kay pagbuot sa Ginoo? Dili. Kaya ano man? Kaya ang Diyos, ang iyang pagbuot, nagtukod lamang siya o sa kasimbahan na mauyang tahasan sa pagwali sa iyang kamatuoran, sa iyang mensahe. Matthew 16, versikulo 18, si Kristo mingon nagton, ni Pedro, ikaw Pedro pa to, o ibabaw ni pa to, pagatukoron ko ang akong iglesia o simbahan. Upisan gani, ang ganahan sa Pedro, dili kayo makabuntong niini. Di ba nato pag-ayaw mga igsoon, na si Kristo nagtukod o usak na simbahan, sugod yun sa 12 kapostoles o iyang ipasukat sa 12 kapostoles. Asa na mabasa? Naa sa Efeso Kapitulo 2, versikulo 20, tingos San Pablo, ang ipasukat kamo sa mga apostoles. O kining maong simbahan ng gitukod ni Kristo na nagsugod sa 12 kapostoles, iyang sugo sa pagsangyaw sa iyang kabaturan gantos na nasod sa kalibutan. Matthew 28, versikulo 9, si Kristo mingon sa iyang simbahan sugod sa 12 apostoles, panglakaw kamo ngadtos pananasod sa tibuok kalibutan. Iwali ang maayong balita, himuan sila nga akong tinunan, o bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Walay lain nga simbahan nga gisugo ni Kristo ni mga igsoon, kundi ang Iglesia Katolika lamang. Ano man? Kaya diha sa Sana ka, Brad?
Young Student Encyclopedia Apel ka. 2024, mga igsoon. 1,000 years after the death of Christ, all Christians belong to one church, the Catholic Church. Unsa kuno? Usa ka libo ka tuig human si Kristo mamatay. Ang tanang mga Kristohanon sakop lamang sa usa ka simbahan nga mao ang Iglesia Katolika. Wala pay mga Protestante ana mga igsoon, no? Wala pay mga born again ana, with respect sa itong mga igsoon mga born again. Iglesia ni Kristo, gituko ni Cristo Manalo, wala pa niya na. Kundi ang Iglesia Katolika lamang, diha, yan ang maong panahon. Unya, pagbuot pa ko sa Diyos, nga daghang relihiyon nga mo tumaw sa tibok kalibutan dili. Ano man? Kaya atong nasaksihan mga igsoon, anaa gayon ang pagkabahin-bahin sa mga Kristohanon, pinaagi sa pagtukod-tukod o mga relihiyon. Ang itukod lamang, ulo na yung tao. Ang Mormons, itukod, ni Joseph Smith, sa 1830, dito sa Pennsylvania, USA. Hunya, ang saksi ni Uba, itukod ni Charles Taze Russell, dito sa Amerika, sa tuig 1872. Hunya, ang Sabanista, itukod ni Ellen Goodwhite sa 1844, dito gyapon sa USA, sa Amerika. Ang tanang tinuhuan, halos-halos tinukod sa ordinaryong tao, iyan nga tao, dito sa Amerika. Santa ang Iglesia Katolika, wala ay matumpok, ang responsable na nagtukod niya mga igsoon, mao si Kristo. Si Kristo mao ang nagtukod sa Iglesia Katolika, dito sa Jerusalem, sa anyo 33 AD. Wala nga, basin tingala mo mga igsoon nga mga lain siron tinuhuan ni nagwali diri, no? Ano man, kay kasagaran nato mga Katoliko, ang makita nato nga magwalis doctrine sa kasada, mao gyud ang mga lain tinuhuan. Taksa ra kayo Katoliko nga magbuhat ni mga igsoon. Pero ato ni gibuhat tungod kay daghan natong mga Katoliko wa maibaw sa kamatuoran. Bayon lamang kita nga tanang relihiyon parihara. No, dili. Kaya kung mingon kita nga tanang reliyon parihara, nakaminos kita ni Kristo. Atong ipakaubos si Kristo. Atong gilibel si Kristo sa lianong mga tao nga nagtukod lamang o mga puno-puno. Mga reliyon nga nagtudlo nga wala pasukan sa kamaturan na si Kristo mo ang tinubdan sa kamaturan. Kung kita maingon nga tanang reliyon parihara, that is a sin. Usa na siya kasala batok sa pagtuo nga gitawag natong indifferentism. Pasabot nga atong giparihas ang tab-ang, ang parat, ang kangit-kit o ang kahayag, atong gipariha. Muna nga salaktod ka pangasulti si Kristo, atong gipariha sa mga ordinaryo magtukod sa mga laing reliyon. Mga igsoon, sa akong gingong pagkaganiha sa intro, nga ang Diyos, ang iyang unahuna, ang iyang paagi o ang iyang kabuton, dili sama sa atong kabuton o hunahuna. Ang kabuton sa Diyos, kung kita maluwas, pinagi diha lamang sa simbahan ng itukod ni Kristo, sa wala pa siya magpakamatay sa krus. Ang simbahan niyang itukod, gibilit alang kanato, nga iyang gibilan sa talang kamatuoran. 1 Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15, San Pablo mingon, nga ang Iglesia mao ang balay sa buhi nga Diyos, ang haligi o patapuranan sa kamatuoran. Unya, si Kristo mao ang tinubdan sa kamatuoran, kung ang iyang kamatuoran iyang gisukat, iyang ihukat kadato diha sa iyang simbahan nga mao iyang gistikanhong lawas. Live din eh. Live i-post na mo ni. I-postat ni namo. Kaya ang tingog sa simbahan nga iyang itukod. Tingog pa lang. Asa na basa sa Biblia? Okay, Brad. Nasa Lucas Kapitulo 10, versikulo 16, si Kristo ningon, ang naminaw kaninyo, naminaw kanako. Ang nagsalikway kaninyo, nagsalikway kanako. Katoliko ni Kapasabot nga ang nagsalikway sa simbahan. Katoliko.
nasa likway, Magkuhanda ni kay para may balusan. Namate sa simbahan, namate sa Kristo. Kung sa Refreshing ba? simbahan, ison, wala lain, kundi ang Iglesia Katolika naman. Wala nga, dining kahaponon mga igsoon, inahangan nga, anong dawaton? Ang kasayuran ng kaibalo, nakitan niya sa Diyos ka nato, pinagi sa itong simbahan. Pinagi na yung mga kapulungan sa simbahan. Sa safety, Catholic Faith Defenders. Nakitaan pong mga Katoliko, o binutan. No? Kay, kung sa ihinungdan nga, ganong gano'y ta sa mga laing tinuan, tungod kay, huwag kita mag-buyok. Nga, sumala sa kitudlo sa itong Ginoo, ngayon gihat na ganado, pinagin sa iyang simbahan. Muna nga, ato ang musgutan, nga unsay hinungdan, nga kita, ubiya pagkakatoliko, tungod kay wala kita masayod sa mga patulunan sa itong simbahan katoliko. Diya sa Mateo 24, versikulo 4, nga to sa 5, si Kristo, mga igsoon mingon, pagbantay ka mo, kaya daghang mga tao ang muadhi o mudala sa akong ngalan. Daghang mga tao ang dawa kong minit na magtutudlo na magamit sa akong ngalan aron pahisalaag sa akong katawan. Kini mga minit na magtutudlo mga igsoon ng igsoon ni Kristo na moabot o niabot na, kini sila gikan sa Iglesia Katolika. Asa na basa sa Biblia mga igsoon? Nasa 1 Juan Kapitulo 2 versikulo 18, 19, si San Juan, mingon, mga igsoon, hapit na yun ang katapusan sa kalibutan. Kay, miabot na ang mga kaaway ni Kristo. Kini mga kaaway ni Kristo. Kini sila, kaubang kanato, kaniadto. Apan nabiya ngayon sila, tungod kay sila, dili man atong kauban. Nabiya sila sa itong pundok. O kini sila, ang gitawag o mga meaning na magtutudlo. Isa may una bibiya sa Iglesia Katolika. Ako si Martin Luther sa Doig 1521 bibiya ko sa kapari na Agustinian priest. Bibiya sa Iglesia Katolika ang tungkol ng iyahang simbahan. O support ato sa pagbiya ni Martin Luther sa kapari ng Katoliko. Bibiya sab ang iyang mga kauban ng himo o laing mga pundok, nagtukod o pundok, dito na nagsugod ang pagkawalay hunong sa pagkabuak-buak sa mga protestante, mga igsoon nga bibiya gikan sa Iglesia Katolika. O niya, kini mga kaaway ni Kristo na bibiya sa Iglesia Katolika, magdaan sa nga ni Kristo. Pangutana naman po sa Pablo, tinuuta na Kristo ang ilang ida, dili. Nasa 2 Corinto Kapitulo 11, versikulo 4, San Pablo ningon, kay midawat madayon kamo ni adto mga tao, nga mianha kaninyo, nga nabdala og lain na Kristo nga dili mao ang Kristo nga mong giwali. Kung sa kuno maigsoon, nga midawat mandayon, kamo diyan to mga tao, kami saka-saka kaninyo, diyan na kaninyo, nagdala o Kristo, o Hesus Kristo, gadili tinuod ka Hesus Kristo mga igsoon. So nadala sa ngalan ni Kristo